Maanaa kaninyo ang Santos nga Ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jericho, may usa ka buta nga naglingkod o nagpakilibos sa daplin sa dalan. Pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, unsa man ron? Si Jesus nga taga Nazaret, milabay. Si Jesus nga taga Nazaret, milabay. Miingon sila kaniya. Musa misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy in taon ako. Tungod din kasabaan siya sa mga tao nga naguna ug gipahilom siya. Apan may kusog hinuon siya sa pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy ako. Busa, mihunong si Jesus ug misugo nga ang butadad o nga to kaniya. Sa nahiduol na siya, nagutana si Jesus kaniya. Sa may buot mong buhaton ko alang kanimo, tubag siya, Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan sa ni Jesus, makakita ka. Ang imong pagtuo baoy nakaayo kanimo. Ug diha-diha nakakita siya ug misunod kang Hesus ug nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita diini sa mga tao, midayeg silang tanan sa Dios. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Let us reflect on some important points about prayers, kinibitaw mga pag-ampo. Of course, ang pag-ampo di ay, sigon sa ato ang nasabtan, mao'y chance ka nato, mao'y chance alang ka nato nga atong ma-express ang atong desire ngadto sa Ginoo. It's one way of expressing our desire to God. Just like in the gospel, na ang buta sa diha nga nakadungog siya nga niagi ang grupo nila ni Jesus, ni-express gidayon siya sa iyahang gustong madawat gikan sa Ginoo. Niingon din siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintaon ako. And then, ipangutana si Jesus, nga naman di ay, naunsa man di ay ka, unsa man di imong gusto. Niingon ang buta, gusto ta kung makakita pagbalik. And of course, after expressing it, nakita ni Jesus ang kamatinud-anon sa iyahang pag-express, tinud-anan yun. Niingon si Jesus, okay, makakita kapag balik. And immediately, diha-diha, naayos siya. So that is the first point about prayer. To express our desires. Sa ito pa, ingon din ni Ana ang pag-ampo. Nga mo express gyud ka, mo sulti gyud ka ngadto sa Ginoo. And of course, kanang kinasing-kasing pod sama sa gihimo sa maong buta. And secondly, kinahanglan nga you are very determined or persevering or sa Binisaya pa na pursigido gyud ka. Because just like in the gospel, gibadlong baya ang buta. Nung giyang na, Huda! Singgit-singgit. Huy! Tingnan siya ba? Pagsinggit na hilos, Jesus, kaliwat ni David. Kaluyin taon ako. Ingon naman, hey! Hangga! Singgit-singgit ka. Hangga! Tingnan siya na. Pero unsa may gihimo sa buta, ni padayon siya. Ni padayon, wala gyud siya na wadig paglaom. So that is the second point that we are going to reflect. Nga kinahanglan nga pursigido gyud ka,
dili kay gamay rang problema, di na dayon ka musimba. Taligsik mga gamay, naman sa ako dagweron, labad-labad man akong ulo. No? Mura man ko gihilatan. Ano? Kumidya na, no? Kanang maingon bitang, mura man ko gihilantan. Niingon po lamang ang yang kauban nga, o di, mura raman day kagihilantan, di. Mutuman po lamang kag murag tambal. Aron mura ra po kag naayo. Yung komedya ba? Kaya mura man kagihilantan, mutumar na po lamang kag murag tambal. Para mura ra po kag naayo. Ingon po dayon ang katong murag gihilantan. Mura po tanag na buang. Mura dili. So ingon ni ana, ha? Klaro? That we should express our desire and we should be persevering. Dili kay paganagana ra. May uban nato nga magampo murag paganagana ra ba? Giganahan naman sa moampo kon man ang isimba. Dili na paganagana. Bahala na kung sa mga babag sa imong kinabuhi. Simba ra gyud ka. Mo express ra gyud ka kung unsa imong gustong madawat ikat sa Ginoo. Unya ayaw kong pamugos. No, kay wala ba yata niingon nga Lord, listen. Lord, niingon ra ba yata nga Lord, hear our prayers. Kasi pasabot ni ana. Ginoo, paminawa ang among pag-ampo. Wala ba yata niingon nga Lord, grant our prayers. So ba yata niingon? Di ba? Kanang sa katiling banong pag-ampo, sa ba itong gisulti? Miingon ba ta nga, Ginoo, ihatag yun ang among gipangayo. Wala ba yan? Miingon na ba yata nga, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Sa ito pa, paminawa ra gyud ko. Paminawa ra gyud ko, Ginoo. Nga ikaw na'y magbuot ug dili nimo ihatag o ihatag pa nimo. Paminawa ra gyud ko. So that is the beauty of prayers, that God will listen to you. Dili man siguro niya i-grant ang tanan nga imong gipangayo, pero at least naminaw siya nimo. Nagtanaw sa bahay. O ba di ay, kailangan po dahil na siyang tao-tabang dahil taon. Mura magmayng lawas. Ganyan na, no? Tuingon dahil ni Ana ang prayers. Ana. Klaro? And the third is, no? Kinahanglan nga, you will put yourself in the presence of God while praying. That you should really encounter Christ in your prayer. Buti pasabot niya, alang nimo na minaw gyud siya, naa gyud siya. Bitaw na ka ng mga mag-prayer meeting ng mga communities maingon nga. My dear brothers and sisters, let us put ourselves in the presence of our God. Katawanan lang yung ubang mga communities kay may mga prayers masad ko na sila. Maingon dayon sila nga. Karon iduko na to ang atong ulo ug piyungo na to ang atong mga mata ug atong awiton ang open my eyes, Lord. Katawa po lamang Ginoo noong siya. Piyungo na nga atong mata nya mukanta man open my eyes, Lord. Ganyan. So putting ourselves in the presence of God. When we pray, ibutang yun imong kaugalingon diya sa presensya. So bitaw na nga, kining mga laing relihiyon, magpiyong-piyong yun na silang mag-ampo. Have you observed, nakaobserba mo sa laing relihiyon, na magpiyong yun na sila? Yan naman, ilang gibutang ang ilahang kaugalingon diya sa presensya sa Ginoo. Pero kita, dili na tamo piyong. Nga naman, mag-atubang ka sa krusipiho, feeling nimo naaagyon si Kristo, nakita agyon nimo. Naagyon ba mag-atubang ka sa crucifix? Dako nga crucifix diri sa atubangan o baka din sa kining gitawag na tug adoration chapel, naagyon ang Santos nga Eucharistia, Santissima Trinidad, naagyon din ha. Makita nimo, you don't have to close your eyes. Doon na bitaw, youth sa una din sa Manghuyod. Kita Miss Bindoy, ni patog notebook, yung meeting me, sa akong mga kaubang parin, carrial meeting. Wa mong kadalag notebook, so nagpalit ko.
Unya nagkakita mi. Naminyo siya og mga taga Bindoy, pero taga Manoyon yun siya. Mga karyaga, yahang mga naminyoan, mga karyaga. Uy, kumusta naman ka? Uy, no, kapadan. Ingin siya kung siya. Nya, kumusta naman? Aktif na maghihapong kasimbahan sa Manhoyod. Ingin din siya. Ay, wala naman ko sa Manhoyod ron, pader. Hindi ka. Nana ko din ka po yun. Kay, naminyo man kong mga karyaga. Pero nibalagin akong laing relihiyon. Uy, so man siya nga. Active mga kaayo sa una, sa youth baka dito sa Manhoyod. Siya, mukhang na magyapong ko, pader mo. Mukhang na magyapong ko, pero kana lang yung mga imahe. Dili gyud ko ana kay Dios mangguna. Diyos. May nagyud-hinuon imong pagka-brainwash sa mga laing relihiyon. Pangutanon tikaw ha. Tanon tikaw. Kamo mga laing relihiyon, di ba piyongon man ninyo na inyong mata? Sao, nganong piyongon man ninyo? Kaya mo mang gi-imagine ang Ginoo. Nga naman di mo pwedeng mag-imagine o atubang ramuan ng bongbong. Wala may imahe ng inyong simbahan, bongbong raman na. Ingon siya, alain ko kayo. O mag-atubang tas bongbong ragyan. Munang mupiyong yun mo para inyong ibutang ang inyong kaugalingon sa presensya sa Diyos. Diba kung mao po na rason, nganong naami kining mga estatwa. Aron feeling namo naagyod ang presensya sa Diyos. Kaya may makita man gud mi. May makita, di ba? The same reason nga nung nagpiyong-piyong mo, the same reason nga naami mga imahe. Murag na malandong sa gamay ang botong nakasabot ba dagwa ito. Pero basta kay murag nakakuan gid siya gamay, murag nasiga-siga po niya ang mata. Kaya nga naman. Kung anong kinahanglan pa mamong mupiyong ug naa ang mga imahe sa mahal nga birhen. Feeling nimo naa gyud ang mahal nga birhen. Imong kiliran o pagampo ka patabang kagampo ni San Isidro na kay imahe ni San Isidro. Feeling nimo naa gyud ang presence ni San Isidro kay naa man kay imahe nagatubang man ka. Yun na. Kaya nagluhod man gud pa. Una muna na wala ni mo na sabti. Because ang Katoliko, dunay tulo ka klase sa pagampo, bisan pag nagluhod. No, dunay pagampo para sa Ginoo mismo. Muna gitawag og latria in Latin, no, latria para pang Ginoo ra gid na. And then doon na tay hyperdulia para sa mahal nga birhen. Ug doon na po tay dulia para sa mga santos. Dili na siya ampo, worship na sa kanang gitawag na to veneration na. Muna sa Katoliko, dili tanan abi kay nagluhod nag-worship yun na wala. Bisan ko nag-worship mi, wala mi bisan ko nagluhod mi, pero wala mi nag-worship. Nagtahod rami. Nagsiga-siga na gyud iyang mata. O, diba? Kanang matimpong December 30, maghalad man ta og bulak sa monumento ni Rizal. Di ba no? Nya mubaw punta pag umano butang mubaw punta. Dios na dahil na Rizal ana. O kanang inyong prinsipyo mo ato ang kuhaang base. Dili. Wanda na siya. Our action expresses our kanang gitawag na to pagpasidungog. Express the way we honor people, pero dili pagampo. Sige kamot na naminaw ba po dagwa ito. Pero ingon ni ana. So when we pray, we should be in the presence of God. We should put ourselves so muna nga doon na tayo mga imahe, dagko ta kandila, usahay doon na tayo magrosaryo ta, feeling na to, nag-offer ta og mga rosas sa mahal nga birhen, o baka doon na tayo mga crucifix or cross, something like that. O sulod yung ka sa simbahan, magampo, gano'n man. Tungod kay gusto ni mo nga mabutang ang imong kaugalingon kaya sa presensya sa Diyos. And that is very important. No? Muna siya pinaka-importante nga mabutang din nato ang atong kaugalingon sa presensya sa Ginoo.
Una nga sa atong balay, naagot ay altar. Ang uban nga mga altar, naa sa sulod sa kwarto. Dili na naa sa siguro sa kwarto pod, pero naagid sa sala. Para nga ma-always reminded kita sa presensya sa Diyos sa atong panimalay. Ana, no, naagid, gwapo nga altar na, Sacred Heart, gwapo kaya nga Sacred Heart din ha, sa atong panimalay, para mabutang yun atong kaugalingon diyan sa presensya sa Ginoo. No, lain man po ning uban kay kato manoong mga kalendaryo sa mga babae nga suki kay panuhot. No, sa mga kuan, kalendaryo sa babae nga walay mga sapot. No, mo na gibutang sa sala mo nang mag-blessing kus balay. Mag-blessingan pula man atong apil mga kini imbis mag-blessing ta sa balay hasta na po lamang imbis mo ana to so puning kalendaryo naman yung mga nagkulang sa mga sapot ba sa pinulungan pa na namo mga buguyon namo ang buguyon magkuko munay babae nga suki ispanuot ning iyang ko kalas kayo ipikasent ni bayhana ni nga naman wa mat mo kompleto ng iyahang bisti kalas kay ning ipikasent ni bayhana ano man kulang sa bisti pagpalit siguro niya siyahang sanina kulang yang kwarta munang giguntingan gamay ang yang sinina doon pan nga balay mong ubuan imong shoot and die pagpalit mo sa imong shoot kulang siguro imong kwarta ano man munang giguntingan o kamas tindira kay kulang yung kwarta. Manay mga pinulungan, mga bukuyon ba? Ingon yan. So, ingon yan na. So, klaro ba? So, unsay tulo nato ka mga pagtulon at karon? Prayer is our way of expressing our desires to God. And number 2, we should be determined and persevering in our prayers. And when we pray, we really put ourselves in the presence of God and feel the real encounter with Him. Please all stand.